guys mga bay, ani ata karon sa Kambagyo kanang Puntura mao na ang luparan. Kaya ang kauban si Brad Dadaw ug si Brad Dugdug. Punta mi karon diya nang kira o kana ana kunoy force diya nga gagawos yung tubig. Tara na. Soon, ano yan ang makaro? Nanamay dire sa Luparan Falls. Muna mo mga mga pan. Guide na mo, taga dire kani siya si Brad Ramil. Muna mo mga kauban. Okay kayo. Oh. Libre ra ang entrance. Inyo ra ang isingot ra.